labing dako nga proyekto nga gipangandoy sa administrasyon ni Governor Bambi Imano mao ang maplastar ug mapahimutang sa sakto ang Misamis Oriental Provincial Jail kon Mopj kung asa nahatagan katumanan pinaagi sa padayong ginatukod nga bagong pasilidad niini nga mahisama sa usa ka world class nga klase. Hilabihan ang gibating kahinam sa gobernador karon nga duol na matibawas sa umalabot bulan sa Disyembre ang moderno ug halapad nga bagong Mopj nga mahimutang sa Barangay Apas, Initaw, Misamis Oriental. Ning bago lang gibutiag ni Assistant Provincial Engineer Florante Hipos nga ana-ana sa 5% ang natibawas nga parte alayon sa Site Development Plan sa maong Gambalay. Kini nga development lang kuban sa padayong pag-concretize sa mamahimong access road, lakip na ang pagpahigayon og clearing process aron mapatag ang mismong site kung asa matukod ang maong pasilidad. Laraw ni ini nga proyekto nga ang tanang persons deprived of liberty or PDLs nga ilang matagamtaman ang nagkariyang well-equipped amenities sama sa ibulag o mas organisado na ang selda alang sa tanang lalaki o babayi, samtang ang mga juvenile anaasab sa lahi o mas plastar nga area. Duna na sa mamahimong mas haluag nga pribilehiyo alang sa paugnat sa kusog kay tukuran kini og sports facility sama sa basketball court ug daghan pang uban nga nalakip sa kinatibuk ang plano. Ug isa sa pinakarakong atangan mao ang katukuran sa mga learning centers aron mahatagan sa maayong edukasyon ang naglaom nga makatiwas sa pagtungha o makakat-on bisan pa man nga anaa sila sa sulod lamang. Sa laing bahin, dako sabog panlantaw ang panggamahan ng probinsya nga sa pagkatibawas ni ining well-equipped nga bagong Mopj, mamahimo kining hinguhaan sa panginabuhian sa mga lumulupyo sa maong dapit, sama na lamang sa natad sa agrikultura nga makatikad sa ilang kayutaan ug magtanom sa nagkadaiyang lagutmon ug paliton gilayon kini sa panggamahan ng probinsya kanila alang sa dugang supply sa pagkaon sa mga inmates. Nauman nga sa dili pa matapos ang termino ni Governor Bambi, isa kining katukuran sa bagong Mopj facility sa iyang tinguha nga dili na malangan aron mabalin sa hingpit ang mga kaigsuonang piniriso nga anaa karon nahimutang sa Dalan Corrales Luna Provincial Capital Grounds ning dakbayan sa CDO. Tubag sab kini sa hugot nga pag-implementar sa programang jail decongestion. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambo Rajian Amor My Guy. Alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.